Doon na tayo usa sa mga pinaka-importanting trabaho. Mao ang pag-cover sa usa na usab sa daghan ug nagtapunok di na maihap ng mga ligasiya sa administrasyong Kagas. Tungod kay moadto tag barangay Kibuaya karon, may buntag sa mga taga barangay Kibuaya. No, friend ba yan nato ni sa Facebook kining barangay Kibuaya nga Facebook page. Ikaduhang relocation site dinaa. No? So, congratulations ng daan dina sa barangay Kibuaya. Kundiin mga igala sa ikaduhang relocation site nyagikan sa administrasyon ni Governor Dodo Cagas, laing 144 na usab ka mga beneficiaries. Kasi pasabot ani, mo ni sila katong walay kapuy-an, walay kaugalingong luna nga kapatukuran sa ilang mga payag o balay. Ang nakaangkon og luna libre gikan sa gobyerno kasayon rana. Natuog mo. Muna'y usuron ba, no? Sayon rana, natuog mo. Hatag ba? Hatag sa atong gobyerno sa administrasyon ni Governor Dodo Cagas. Wala na sila'y yuta nga kapatukuran. Siguro nagpuyo ra na sila sa kilid-kilid, nakipuyo or nangarkila. Muna'y pinaka pait sa kinabuhi. Di ko makalimot sa gisulting Governor Dodo Cagas nga maunay pait no sa ato nga mga Pilipino dinhi sa kaugalingon natong nasod sa Pilipinas. Wa tay kaugalingong kining luna nga kapatukuran sa tumbalay. Maunay sakit pero maunay realidad. Mas napahinooy dagko nga mga luna katong mga dayuhan, no? Mga laing lahi din sa atong nasod Pilipinas. Nya kita mismo nga mga Pilipino wala maunay sakit nga kamatuoran. Mao bitaw gani nga sa Kapitolyo. For your information, bro, kadaghanan sayod naman ini. Petig yung daghana ang mga gipamalit nga mga luna ang Kapitolyo, no, para ipanghatag sa mga katawhan nga katong mga angayan gyud, walay mga luna, walay mga balay. Nakipuyo lang, nang squat lang, or nangarkila lang sulod sa dugay nga panahon. Dina sa Kibuaya relocation site number 2 kay kaduha man 144 ka mga beneficiaries or families ang beneficiary ni nang naa. 2 ka hektarya kini, 2 hectares. Gipalit sa Kapitolyo og 2 milyones ang 2 hectares nga luna og mao kini ang gipang apod-apod. Kibuaya lang ni karong adlaw ni. Kung isgutan pa natong uban, peting nataasan na, peting daghana na. Kamo mismo nga mga nakapahimulos, no? Kamo mismo ang masiswerte nga naka-avail o swerte nga naka-avail. We should thanks always sa administrasyon, sa gobyerno nga naghatag sa inyo ni anak. Imagine, nagpuyo-puyo lang ta diha, limot-limot ta din ha. Awagay ta ka, hinumdom gani siguro kisay naghatag ana. No? Oroy og wala na asa ka ta, no? Hindi siguro atong usahay huna-hunaon na to para mahatagan na to importansya ang gobyerno ba nya naghatag aning maong programa para sa ato. Usahay atong bisag madalikyata na lang gud ta nato gunahuna ba. Tagaan din na itong importansya ni kaya wala ni dakuha na siguro na kog expenses sa bayad sa Arkilas boarding house o balay, no? Pilay Arkilas balay karon nana sa 4,000 kung balay gyud, 4,000 kapin, di ba? Kasagaran gyud 4,000.
So kung ibutang na to mga bay, 4,000 isgutan sa nato ni relocation site kay mauni ang atong lakaw karon no diha sa Kibuaya. Once again, good morning diha sa Kibuaya Hagunoy ha. Kung i-times nato ni sa 12 ka bulan no sa usa ka tuig na anak kay nahatag sa tag-iya sa boarding house na 48,000 sulod sa usa ka tuig. Unya kamo nga nakaangkon og relocation site sa gobyerno, libre man na, wa man gyud may gibayran ana bisag gamay. Ang gobyerno may nagpalitan ng yutaa o ipanghatag. Kwintaha, atong kwintahon. Di man ni sa pagpangwinta, no? Nga, usa may inyong nasa inyong una-huna, dili man ni sa unsa nga pagpangwinta, pero kwintahon na to para mahatagan na to importansya o bili ang gobyerno. Kay daghan kay siya ginalag panaway sa gobyerno. Siya ginalag ka ng batikos ni gobernador. Kung mutaas ang kaso sa COVID, pasangin lang sa gobernador. Binuang mo na, oy. Sa ito pa, umusaka ni pagsaka sa kaso sa COVID sa Tibok Pilipinas, ipasangil po na itong President Duterte. Binuang, no? So, ato usahay nga huna-hunaon, kung pila na data katuig nagpuyo aning relocation site gihatag gobernador. O, ngida, ito huna-hunaon. Buta na to nga nadugay na gyud ko diba, kaya na gyud 7 ka kuan ba, 7 na gyud ko katuig din ba. Kung wala katagai ana o wala ka naka-avail ana, kwintahon na to ni dili ni sa pagpangwinta. I-round off na to ha. 4,000 nagpuyo ka sa usa ka balay kauban ng imong pamilya, mga anak. I-times na to ni 48,000 kayo sa katuig, 48,000 sa 7, ibuta to 7 na mo katuig nagpuyo sa relocation site times 7. Jesus Mariusep, makuyawan mong puntaan niyo. Naanaunta kay 336,336,000 kapesos ha ang imuhang nabayad karon sa tag-iya sa boarding house. Ug buot pa sabot kay wa man nimo ni nabayran, kay wa man ka nag-arkila, do na kay na save nga baong kantidad 336,000 nabayad di mo sa kurinte na hindi mo lang namamalayan nya dako na day kayo ng tabang. Nabayad di mo sa tubig, nakapalit ka sa imong mga appliances, sa eskwelahan sa imong mga bata, inyong pagkaon, dako na kay tabang, no? Mao na siya mga suking tigpaminaw. Okay? So, siguro pahimangno lang ni nga usahay atong pasalamatan ang gobyerno, dili ta mo limot tungod kay dako kayo ng tabang, no? Whether you like it or not, dako kay tabang ang relocation site. Daghan kay nag-apas ana. Di ta mo limot ana kay daghan kay nag-apas ana. Daghan kay nangandoy nga magkaluti lang ko. Pila ng luti karon. Labi na din sa poblasyon. Perte ng mahala. Mahal pa kaysa sa inyong mga girlfriend. Pero mas mahal nyo yung mga girlfriend nyo, ano? Alas 8:54 na sa buntag, mga karunda.